Hi everyone, my name is Melvin Cabasag and welcome back to my vlog. And so we are here at Jollibee Dipolog City. Jollibee. I'm with my co-teachers. Jollibee Yeah. bidaan, saya ano na yun. And for this vlog, I'm gonna be buying my first motorcycle. So watch out, and if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and also the notification bell to get updated of my latest videos. Kung chinsuil ka, dire makita na to, naman yung marking niya 8 ml, 0.8 ml or 800 na siya. ml. Atong oil ano. Naabot siya. Gusto sa Ginoo kay balon na lang to. Bisan sa usang panahon, na the right time so sana to na makabot ang pagbutang na akong gitingo sa Ginoo. Pero mao na sa imong Ginoo na ako gid siya ako gid siya alagala. So, unsa man ang mga butang na ma-accomplish na to sa atong kinabuhi, gid ka na sa Ginoo. So, muna nga, ganun kagabi yun ha, atong tugutan ang konsensya o ang pagkahalangdon sa Ginoo sa itaw ni Sir Marvin na nakaangkon siya o motor na ayaw, ano nga gilisan ko siya kasi kasi. So, muna nga, dako kaya na itong kalipay, ako nalintag kayo itong context ng gilisel. Uy, na naman? Okay, so, dumidugi feedback, no? Di ba? Dumidugi. Ato karon mga orasan. Siguro ang no basta kay grabe panalangin karon na adlaw gibugos Ginoo sa aton. Amen. Ako ang istorya dito. Grabe ako kayo ang gibugos Ginoo sa panalangin sa akong ministry. So buhat ko Ginoo una nga ini kagabi na kung damdaman nga iya ra gyud ang tanan. So muna ako nidiligan ni kabuta, ang kinikabuta mahimo nga malaanon sa Ginoo nga ang tanan mga dili maayo nga nagpalimot sa kalibutan dili makapilit niya ang kalibutan sa atong sinitikan.
So this Hey, is you. Sir Ricky, and Sir Ricky is my churchmate and my friend. And ipalit po siya og kuan kana motor. And ang iyang motor kay medyo ano siya, medyo dollar. Dili na ko ma-afford yung motor. So mo ni siya NMAX. So ano na siya? Oh. Joy pod kaayo oh. Sa. Ayusa ay. Thank you.